안녕하세요. Kamusta na mo? Naa po ko diri sa akong isa ka bukid, kadto kong bukid. Karon ako makastorya ang akong mga amigo. Nakuryoso. Kamusta na mo, mga karabaw? Mao ni ako mga amigo kamot, sila bantay sa kuwari yuta. Karon ako sila pangutanon kung kumusta na sila. Karabaw, kumusta na mo? Okay na ba na tulog? Paholay mo? Kapoy pagtarot sa bukid. Ano mo kabalaka, karabaw? Di na mo mamaka, kaya tuol ko sa inyo ah. Mao ni siya, si Karabaw. Dako kay sungay nila. Mag-asawa sila duha. Si Biboy ug si Vicky, pangalan sa ko, Karabaw. Biboy! Biboy ug Vicky, kamusta na mo? Okay na ba diya sa bukid? Wa mo gikapoy sa trabaho? Kera raw sila riya. Di mo mutubag sa kuwa, tukay ko wa kapalit dire. Kamusta na mo? Okay na mo duha? Wala mo problema? Mo sa kuwa kay para daghan kayo mga minutes to ah. Kamusta ka na, Biboy? Mao ni pangalan sa kuwa isa ka karabaw. Dako kay siyag tiyan. Dako kay siyag mga tiil. Iyang uyab kay si Biti. Kusog siya musuyop sa lubot. Ganahan kayo mo simot siya sa lubot ni Biboy. Mao ni ilahang trabaho niya. Kumusta ang baho sa lubot ni Biboy, Becky? Palautot kaning karabawan ni. Pero okay ra. Kaya mga puta ni sila. Kaya ka? Kaya mo? Kaya mo diwa? Okay ra na sila. Ay nagtindog ha kay basig sungayon ko na yo. Kaya mo? Ay mukha ba ka kaya ato na ta sa Red K o sa Jessica Soho kay para kitang tanan malipayon, mga karabaw. Buutan kayo sila. Wala ko'y problema na. Masugo na sila sa bukid. Say sila magtimpla sa kong kape. Sahay kung gutumon ko, maglutog hotcake sa bidi. Pag isa na ko kakarabaw kaniyo, karabaw ni siya. Kare si P-Boy, kare si Betty, magsawa sila duwa. Ako wala problema. Korean ko pero mao na ako Chinese. Nalipog ko kung Korean ko Chinese. Ano sila duwa? Tuol mo? Kamusta na mo? Padayon nga mo ha, ayaw mo kabalaka, pahulay sila karon. Kapoy gud sila sa trabaho. Say hi karon. Papay mo sa ko mga viewers, mga karabaw. Hello. Hello, Biti, Biti. Sana sa Biti. Karera karabaw, Biti. Kare si P-Boy. Very good karabaw, very good. Oh, pero, kapon ako, very good kayo. Oh. Diri sila puyo. Dako kayong puno. O, wala palay nila. Thank you kayo. Salamat kayo. Tingog ng mga langgam nila. Tulog ko ha. Kabalaka niya. Tulog ko. Bye-bye. 안녕하세요. 여보세요. 감사합니다. 사랑해요. 케네스 코코이 마틴. Thank you kayo sa Kokoy Kolokoy Vlog. Subscribe mo sa ko ha. Subscribe mo, mga karabaw. Bye-bye, karabaw.